medyo lapok sa guys kay siyempre nagkulan man gabi eh. Pero guys, sa paglapok guys, ako yung ma-promote dire nga among tubig dire sa Bukidnon guys. Especially dire sa ipasok ang Bukidnon, tunga sa lasang naging mga yani nga grabe gikapinaw kay nga tubig niya. Para gid ako ma-prove sa inyo guys nga among tubig sa Bukidnon amo gyud ipanghinambog at tinaw gyud og lami gid siya. Mainom ko dire. Way problema dire kay natural mo gid siya. Mas ano siya, mas nice sa mga spring, mas nice pag ginikaw para sa mga spring water gid ba. Mainom gid siya. Tapos may sa una. Uy, dala lago, dala din mo kada. It's the motherfucking Eagle